maadjong buntag kanatong tanan o kaninyong tanan. O karon guys niya si Yubin o si yung Minyo. Master ni sila guys, manay mga ilay sa Mahayag Alicia, Bohol. Okay. Maruta guys, paminawan ninyo guys. Yan na guys, hala, bira. Tanawa ng Yubin, oh. Kana dyan, tew-tew, oh. Ipitan na later. Okay guys, nahumara dyan lagi lang sunatan, manindot ka adyo. Oo, daghang salamat guys. Dapat sa aking manang daghang salamat guys sa tanan, sa labi na sa inyong pagpaminaw. O palihog ko sa pag-subscribe sa akong channel ni Marilong Bulanon. Daghang salamat.